gwapa kay yung inday no. Aw gwapa jud ko sa naong mata sa akong mama, charot. Wala nang kilak si Lolo. Aw ako rambok ang kalkag. Okay ra gwapa ra gyapon. Tugnaw man, tara man gaw. Tugnaw gyapon. Unya, balik ta dito. Mamariti sa ta. Abi bitaw ninyo no. Kanay manginabuhi ta diri sa gawas. Mangamot ta para sa kuwan ako diri sa Hong Kong. Nabanti ko tigulang na akong ibantayan ron kaya akong mga alaga to naman si Yuki. So si Lolo na akong alaga. Makaingon gyud ko nga kanang daghang kay pamaagi nga i-choose nimo baka napilion nimo nga kanang trabaho nga sayon-sayon. Pero kapuyan naman kung magbalin-balin oy anak ba. Tungod ani dili ni siya panghinambog. Dili siya panghinambog. Sweldo ni nako ibayad ra dili igo ra ko mahawid kay ibayad ko man na sa utang nako. So taman pa na siya sa Marso. So karon katapusan human. Kasweldo nako sa katapusan di pa gyapon ako igo ra gyapon ako mahawiran. Kay bayad ako dito sa bangko. Unya. Abi bitaw ninyo makaingon ka nga kanang grabe nga pag-antos ba. Pero ikaw ra man gyud nag-choose nga kanang ingon ana imuhang sitwasyon kay na may pamaagi unta nga pwede siyang biyaan inana pero di pwede dili ba. Unya hikap tuod ka kwarta kanang advance ko ang ilang bayad sa imuha pero makaingon gid ka nga di jud ni siya basta-basta nga obligasyon nga no kana bitaw manggawas na ang iyahang alkansya gikan sa iyang utipot kana. Unya walay kabutangan ang kahumot nga makaingon gid ka kung mahilig kag mamalikas kung dili ka kaagwanta og ingon ani nga nabitaw mga ingon ana na nga mga sitwasyon nga kanang murag lisod na gid kaayos tanan kung imuhang ginhawa dubo kayo imong ginhawa ayaw gid patuga-tuga kay di gid dalim nga kanang manahumanan nimo unya nangagas na pod kana makakaon pa ba ka sa imuhang pagkaon kung ingon ana kaingon ka nga dili sa basta-basta nga sakripisyo makahawid tuod ka og inato nga dalar kani si Lula aptik nimo sweldo pero kana bitaw kulang na lang nga imong saluron kay nangahulog na salog Ginoo ko makaingon ka nga makahawid tuod ka kwarta pero imo pong haguan imong bilar-bilaran mao na siya kato dili to ipagpanghambog nga gipakita nako to inspire ba nga dili lang mo sige pang nampit sa sama sa kuang OFW nga ang matag sintabo diri dapita gihaguan dili ingon nga kung naamoy pangayoon dili mo matagaan general na ni nako miingon dayon mo nga maot og batasan miingon dayon mo nga balo-balo abroad o dili ba wala ninyo nakita ang usa ka sakripisyo sa sama sa kuha dili na ko ni ikuan dili ko mag-mention og tawo pero kana bitaw naaman unta sa abroad pero wa nakahatag mo ni mauna abi bitaw ninyo matag isa sa tuwa na atay na mga obligasyon na anatay mga pamilya. So, dili kaigo ang kantidad ba nga ato ang madawat sa matag bulan. So, gani pa man, inani sa inyo ang inday. Daghang kong mga nahimo ko, nag-vlog ako sa Facebook, nagawa na ko na uwaw, baga nagahikog nawong. O diba? So, napa ko YouTube, nagbibog na kong usay akong ipos. Wa na ko'y mahuna-unaan ipos, ako na lang nawong, ngawa ako ng istorya para lang gid siya naagit sa kanunay. Unya, mo ni giingon nila nga walay kwarta dili ka makahikap og kwarta kung dili nimo haguan pero bisan pa og ang kwarta mingon sila kay hugaw nga kwarta kanang sugal hago magyapon na kay gihaguan man na nila bisan pag ingon mo nga kanang mga namuring sayon na ilang trabaho hago gyapon na ilang trabaho na bilar-bilar gyapon na sila nagkahubo-hubo gyapon na sila una sa ang punto na ko dadto nga ang atoang kinabuhi dili siya ingon ana kasayon pero daghang kay pamaagi nga makakwarta ta pinaagi sa tuang mga kamot ug tiil nga dili ta manghasol sa atuang isikatawo dili ba
Di ba sakto yung inday tagsar ba magyaw-yawa man ko kay istorya unya buring kay ko bata bi anyan pislata. Unya dito ra din takutob